Makaingon ka ba kining A-15 kini may mga kusog kay manlupad doon to sa Iran, kining A-15E Strike Eagle fighter jet o kining F-35 fighter jet. Kining sa F-15 fighter jet, duha ka buok kasakay ani, ang piloto ug ang WSO. Doon na say weapon system officer. Mo na kining natagak dito mahigala sa Iran F-15E Strike Eagle fighter jet. Mo ni natagak duha sila ka buok sakay. Kanang F-35 fighter jet usaray pilot, usara tanan, imo tanan maniobra niya. Multitasking na. So ikaw may mo drive sa, ikaw may piloto, ikaw ra po mo tira sa kwan. Gamit masingan, pamislito na nimo diha. Di ay mga bomba na. O ikaw ra usa. Medyo laay hinoon kay. Mas bita-bita ning duha kay panalitan manglupad mo nito, pwede maka istorya sa day kwan, ha? Di ba kay laay ba kiba, ha? Ay kanang ikaw ra usa maglupad mga higalab. E-15E Strike Eagle duha mo kabuok sakay. Bita-bitaha. At least nito sa kahanginan do na kay istorya. Kanang F-35 ikaw ra usa kamingaw baya to sa unahan kino? Mingaw kayo. Medyo wa kay ka istorya. Kining duha mo bitaha gyud ni pirmi ning duha kay naa kay istorya pero mabati lagi po na sa kuan monitoring na inyong istorya kay namo gunay cockpit namo gunay black box mga higala gud diha. Di po mo sige tabi talaga sigo magtabi kay madlungon po niya may sige tabi diha. Pero di ko ka-imagine ha, ang literature ini mahigalang fighter jet E-15E Strike Eagle fighter jet, 1,900 miles per hour ang iya mahigalang kakusog sa speed. Ina kakusog ha, muna kung iyon, musakay ka gani mahigalag sa kinans kamadaan auto or kanang SUV nga mo dagan og 120 ang dagan, 120 kilometers per hour sa SRP, mura mo paspas sa man kayo. Kuya oy, labi imo 200 imong dagan, mura kag nagdag sports car. Madasmag ka gani anak mahigala simbako porbida. Siguradong mapiyapi ka gyud anak. Mo nang kontrol-kontrol gyud ka sa dagan. Pero imagine ha 200 kilometers per hour. Ug mo nay dagan kusog. Kani tanawa ha, thousands ni. 1,900 miles per hour. I-convert nimo na into kilometers para ato masabtan gyud mayo. Kanang 1 mile mahigala is equivalent man nag kuan imong i-multiply 1.6 kilometers. Inig multiply nimo moabot yung mga 3,000 kilometers kapin. So og by kilometers atong gamitan 1,000 kilometers 3,000 kilometers per hour ang dagan daymeres. Muhagjong na. Sus, umuhagjong na mahigala di gyud mo silbi sa atong wakwak maglisod gyud ani. Sa gabal man malupad niya itong wakwak. O tinuod magaling niya na wakwak, mahigala medyo, pita, madasmagan kaya niya mahigalang F-15 Strike Eagle. Lahat kayo padaplin mga sukitig paminaw eh. Ari na lang sa barang kay work from home naman sa gyapon ning barang. Kamo na amoy work from home diha mga drone ninyong gi-operate na mo sa inyong kampo. Kami po na pud mi ang atong Sikihor Squadron. Ato na yagi katawa mahigala pero believe ko sa rescue mission sa US ay ngilngiga. Sus, pagkangilngiga yung pagkakuhaan nila mahigala sa ilang pilot nga tuag i-extract nila dito sud sa Iran. Straight to the point. Now atong balik-balikan mga higala. Birni Santo to nga diin sige maning bombardiyo ron mga higala gihapon ang US o kining Israel o inguman Iran. Ang kadto mga higalang kang Trump nga threats o kang Trump mahigala mga deadlines nag-refer to sa mga power plants nga kung dili mga higala maminaw gyud ang Iran, bombahan nila ang mga power plants mahigala diha sa Iran. Labi pa ang Karg Island nga diin naa diha ang 90% sa oil mahigala sa Iran.
kadto mga bridges nila, dunay usa ka tulay dito may galang gibombahan, putol. Ang tulay may gala sa Iran kay matod pa mahigala mauto nga tulay nga ngadto mga kagilaan muagi kanang mga missiles mahigala nga i-travel sa pikas nga habig sa ilang kampo ibutang dito sa pikas pod nga habig. So gamit kay ang tulay. Mauto nga aron nga dili mahigala makalusot sa pikas nga tampi ang maong mga missile sa Iran giputol nila ang tulay pinagis bomba. Straight to the point. So, kana nga mga area nga targets, kana nga mga targets may wa pa ma-implement. Pero katong mga military installations, siging bombardiyo. So, kining E-15E Strike Eagle fighter jet, ni anang Biyernes Santo, didto ni sa kawanangan mahigala sa Iran. Mo ni kini. Kana piloto ka ana, kinahanglan gyud ka nga kuan gyud ka, di ni basta-basta nga mission sad. Kana ngilngiga. Hinoon kay og naa ka ni kay ari lang ka sa kanang tigsinyas-sinyas lang kana ba murag tigtugpo lang sa eroplano, ha? Sa tigsinyas lang ka ba? Diha sa Mactan day, na may tigsinyas. Kini kini ano kanala imong trabaho medyo dili kay kuya unya sa total okay namang sweldo. Highlights nga bit-bit pa. Inigtug pa pod kay kasagaran ani mga fighter jet na ani sakay ni on board ning mga kuan. Na isay na sa airport ni nga ilang mga kampo usahay pod ari ni sa mga kuan mga barkong igugubat. Kining ilang mga dagko kay mga kinini ang vessels mahigala sa US. Nga naa diha mahigala ang mga aircraft carrier na, no, daghan kay mga kuan diha. Nara po na diha manlupad sila. So ikaw po tigsinyas kay okay na lang po di po kay kuyaw kay nara man kas barko. Bantay lang kada ikaw tigsinyas pagpalupad o nya ikaw po tayo tugpa ikaw po mo sinyas po pagpatugpa na okay ra sakto pas kaon diha sa kampo kay. Kanang tuag yung ka ikaw may tos mission dito bida. Hinoon, dako-dako nagkuansad. Ang imo pong sense of pride mahigala nga piloto ka. Kuansad na. Medyo taas-taas ka diha og kanang kalibre pod, no? Pero mo lagi na tuwa na kas kawanangan wa na may taas dito gamay wa na to, no? Mga igo ning atong kuan na ron ma-shutdown ta ni wa man ni magisgot o dako ba kagranggo o gamay ba? Kanila ba mahigalang drone attack sa Iran o kana ilang mga missiles di ba na mo ila manghigalag unsay imong ranggo. Ato na ni mahigalang iagi kato katawan. So dito pag abot dito sa kawanangan sa Iran na shutdown kini sama ni sa mga F-15 nga na shutdown diri sa Kuwait. Kay tan-aw nila mahigalang tuos nagkontra ilang gitira shutdown. Tagak. Ang kining F-15 Strike Eagle nga dito sa Iran ka hagsa. Ni anang Biyernes Santo ang duha man ni kabuok. Tanawa ra gud tong picture dong. Ang kining piloto kana duha na kabuok. Mo na. Okay ni Kanang nag-una mo ng pilot. Kanang ikaduha mo ng WSO. Kanang Weapon System Officer. So usa ang momaniobra sa kuan driver na kay ikaw may pilot lain pod ang tigtira lain ang in charge sa armas asa dapit tagak ng mga bomba na asa dapit ikuan no labi nag fully loaded ni mahigalang inang A-15 A-Strike Eagle. So naay in charge sa mga armas. Lahi to sa F-35 nga ang piloto usa ra ka buok siya ra pod mahigalay mo drive siya ra pod tanan multitasking hasta pag pislit diha mahigala sa machine gun pag pislit sa mga bomba ikaw ra usa. Medyo laay na yung anak kay wa man kay istorya gyud kay lahi man ang at least na kay makita nga kauban nimo kay kuan man nga mag-istorya ra mo na ano man sa kuan kanang earpads ba na nga murag kuan bitaw mag-istorya ra mo diha kay unya kung panalitan og murag laayon mo tos kanginan pwede mo ingon kag kuan nga mauli lang ta kay kuyaw man itong mission may pa mo sibat na
Pero kanang ikaw lagi usada, way magbuot gyud nimo, no? Ikaw lagi usana naa. Medyo laay-laay lang sa gyud. Kining hitabua, duha sila. Pagka shutdown sa ilang eroplano, pislit dayon sila mahigala sa ilang eject button nga naarapod sa lingkuranan. Ni pislit mo sa eject button kanang fiberglass, kita kanang fiberglass sa eroplano. Nao, kanang atop anak niya ba? Buhan mag-uwan-uwan, di ka mauwanan dito na ligon man na, di ka mag-uwanan. But kung in case of emergency, pag pislit nimo sa kini niyang eject button, mulupad na, kuha na mo, mukang ana. Pagkang mura bag, pare ba nang sa, kuha ba, kana bitawng, sa kinan ba nga, inikadasbag, mahigala mo, kuha ng bag bitaw niya, earbag, mugawas ang earbag, arong niya di ka mamatay. Labi pag naka sa driver seat, o naka sa passenger seat, automatic na yung airbag. Kana kung functional pa ng airbag, basin og di na function. Ba't kini siguro kung ganang natos mission, susiyon nga tanan nga, functional na tanan. So, pag ka-shutdown, pislit na sa eject button, lupad ang duha mahigala ka mga airmen. Ang pilot ni anang adlaw Biyernes Santo, dali kaayo nga na-rescue. Naluwas, Biyernes Santo pa lang, kanang Biyernes, pagkatagak, naluwas na dayon ang pilot. Ang problema, kining WSO may maluwas, iabot do mga 48 hours. Duha ka adlaw. Kay Biyernes Santo man yung tagak, pagka Domingo naman Easter Sunday na nakita, nakuha nila, kining maong WSO, kining weapon system officer. Ang nahitabo, pagkatagak niya dito na sa ubos, kahibaw kang kanang lugar hostile country, kanang lugar kontra, di ka maglangan, inigkatagak ni mo niya, tang-tang ka sa mong parachute, dagan kayo taman sa ginawa palayo. Kay di ka mo palayo diha, disgasa ka yun, kontra ko nang naa. So, kanay mga higala din nilalim ang hitabo, inikikirnel rabay ranggo, ni ining maong WSO. Pagkatagak niya, di makas kataas, di ka kawanangan kay, nagdago kag parachute, pero nasipyat, pag naiusahay mo, sipyat ka, o dili mo sipyat, okay lang, sipyat ka, kini-gani, nabalian sa tiil. Lisuran pagkadagana, adrenaline rush na gisiguro to, kay pagtugpa, nabali ang tiil. Pero, bisa pa mang nabali ang tiil, tagan sa taman sa ginawa, palayo. Kay dako ko ng parachute ni mo, ug to kasi eroplano sad siyempre palayo gikadya kay adtuon man gito ang wreckage. Hasta ng parachute nimo dako ko na kayo. Biya kada dagan. So kini dagan siya kat pag sa bukid mahigala lang 7,000 feet nga bukid. Straight to the point. Lisura na hitabo nga kana na ang samara na kanyang kat pa kanang bukid nga 7,000 feet. May lang pareha kang buiki nga anad og kuan. Anad og trekking ke, ha? Kay maka-kat ka kuan, no? Praktisado yan ang Air Force kada. Apil yun na sa imong training, apil yun na sa imong exercise pod. Sakag bukid to 7,000 feet. Dito ni transmit og signal. Kay naaman na mga higalay Combat Survivor Evader Locator. Naman ay beacon signal dito. Dito na sa transmit may gilag signal. Kanang Pilot Survival Vest. Kanang Pilot Survival Vest, apil diha ang Combat Survivor Evader Locator. Evader Locator. Ngadto na dito. So, pislit ka dito, gamito ni mo na dito. At your option, dili automatic, option na sa kininang airman, kung kanusaan mo na gamiton. Kaya mangita magkag-signal, ikaduha, di ka pataka, kaya basin ni gamit ni mo, makuha sa radar sa Iran yan. Pag signal ni mo, kay patabang ka nga na akadihan dapita, ang makakuha ang Iran yan. Maihaw ka dito sa oras. So kinahitabo ngita sa signal, pag pislit niya ron, pag transmit og signal, dito na dayon sa satellite base man Nakuha dayon mo ng kahibaw dayon ang US, hain dapit ang ilang rescue honon. Naas kabukiran may gala sa southwestern Iran. Naa dihan dapita, kuha nila ang exact coordinates. Kuha ng exact coordinates. But ang Iran, kuyaw sad kayo, kay nilang IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, nangita, hasta mga civilians, di pa pangita, may offer ang Iran, o kwarta, nga kisay makakita, di ay premyo, ha?
So daghan po mga civilians ito nga kaniya mga civilians man eh. Adalag iskupitan ning usa, ha? Pero mga civilians ano po yung mga armas ning uban. Tabang sa pangita kay magkwarta na ni. So ang gibuhat mga higalang, gibuhat sa ilang US, kung ano grabe ang capabilities Amerika, eh. Di lang sa tamang gisigot ni Trump ng iyang desisyon ba. Pero yung ilang capabilities pag-rescue no, ngilngiga, eh. Biliba. Pero ilang no soldier nga ilang i-left behind matud pan Trump. Wa gyud biyaan, ilang kuan gyud. So kini hitabo ano, pag-rescue ani makagilaan kay babumog unsa ka dako gasto ning rescue ani pinadakuha. Pila ka milyon ang gasto. Ngano man, may abot di ay mga kagilaan og 155 ka mga 155 aircrafts ang gigamit ani mahigala pag-rescue. Ngano man, dunas ray mga helicopters, mga rescue helicopters, di man pwede na ang rescuers dili nimo proteksyonan sad. So ang mga aircrafts nga gigamit, dunay mga fighter jets, F-35, F-15 fighter jets kanang lupa dito pag-protect sa rescuers. So dunay bombers, dunay refueling tankers. Kana ni mga eroplano nga magdagasolina dito adto na magtubil sa taas. Kuyawa ng tubil sa taas ay. High tech ni gini. Ha? Adto na sa taas mga higalas kawanangan tubilan. Refueling tankers to adito mga bombers, mga F-15, F-35 fighter jets ang gipanggamit aron nga ilang suportahan pod ang kadtong ilang rescuers nga to sa ubos. So kadto mga rescuers nigamit to mahigala sa ilang mga rescue helicopters, wala to pasabot na sila ra, dunay mga nag-cover pa to nila. So kamoy rescue dito, kay siyempre kung ikaw rescuer kay basig kamo pala hinoy ihawon po mga rescuer mo. Di po na basta-basta. May nagpareha ka sa Aerof nga mo rescue daw may masuko nimo. Ha? Pero kanina na nga American ko mo, rescue mo ihawon mo dito. So aron nga di mo maihaw pod, napoy mga special forces nga tuwa. Doon ay mga soldiers tuwa sa ground. Kini nagpasabot ba ang ilang capabilities Amerika perting ngilngiga gid? Nakuha gid nila. Ang maong WSO ang weapon system officer nakuha nila gyud. Pag Easter Sunday na balik mo na inyo si Trump pag chat pang Trump mahigala pag post niya sa iyang Facebook page. We got him. Ha? Nakuha na to siya. Muna ni mahigala nga kuno kani mo ni ang post mahigala Donald Trump. Kini usa ka pagpakita sa capabilities Amerika kay wa nila ni makuha. Nya tuwa sa Iran ning tawhan naron sus kadako ang isyu mga higala. Straight to the point. Di ba kanila puaan nila sa Iran? Sunugon ba kaning ila ba kaning paisan dito? Di ba kanila ni Joe balbakwahon dito kay? Or ilang himuon nga prisoner of war, ilang iapil sa ilang negotiation. Ha? Nga naa sa alas. Muna nga grabe yun ang race of time. Race against the clock. Kini nahitabo. Ginukdan na yun. Ang US unsaon lang nga makuha nilang sila makakuha. Ang Iran sad naningkamot sa sila makakuha. In fact, ipatabang ng mga civilians. So tabang mo pangita millions ang kanay. I-convert din mo Philippine money ang $66,000. Dako million sa kuna. Di ikaw civilian ka, mutabang kag pangita kay. Pareha ba nang inyon nga mangita tag sigbin kay kwarta kuno milyon yung kwentidad ang ngita sa ta. So kini gipangita, gitabangan pangita. Wa gyud mga higala kay ngano, ang ilang CIA tanan mga lihok sad niya ilang gilipat-lipat po ba doon sa mga deceptions nga gihimo nga di ara diri napita ang kuan. So ilang gipabuthan po doon na po yung mga nagpaduol na dito sa area katong mga IRGC ila pong gipabuthan. So di gyud kaduol sa area. Nya kini kay bukid man kayo. Lisod man kayo adtuon di man makaabot sa sakinan. O magbaktas ka lisod o magsakay ka og sakyanan dili makaabot dito. So ilang gigamitan og helicopter. Kadtong helicopter nga dagko ang helicopter no katong mga rescue helicopters napagi sa helicopter nga gagmay. Helicopter nga makatugpa mahigala sa kana na ang ilang literature na sa kompleto sa helicopter dayoy. Nay dako, nay gamay, napoy kinagamihan nga ang ilang chopper nga gigamit dito nga makatugpa dito sa bukid. Kanang chopper nga makalanding mga higala og inanak kadako sa dining table lang ang kalandingan. Sa to pa kanang bitaw gidakon lang kanang wa bitay hawan bitaw kay helicopter ngita kag hawan kanang Black Hawk ngita kag hawan. Kana gamay kayo. Dining table lang pwede makalanding. Kuya wang helikoptera.
So og sa kuan pa ni kay manikurista pa ni kumpleto siya ba og gamit. Dasay dakong nail cutter, di ay gamay, di apoy ko, di apoy pangkulitog sa ingro na kumpleto tanan. Kay mag lugit-lugit kasi mong kukuha kay mga kumpletong gamit, magdugo lang na naa diha. Kini ila kumpletuha eh. Ni abot lagi mga 155 aircrafts ang ilang gigamit. So nakuha gid nila. Ba't kini nagpakita sa capability sa Amerika? Unya medyo napakita po noon ang weakness sa Iran ani kinana sa ilang area wa na makuha. Wa na. Mo nang medyo kuan kay wa pa nakuha to sa Iran ngilngig ito. So ang US gamit yun na ilang capability. Ngilngig eh. Mo ni ang pinakangilngig nga mission nga rescue mission nga gihimo sa Amerika mato pa silang pag-describe mga kailaan. Daring mission dito sa hostile area. Dito nagikuha may gala, gi-extract nila dito ang ilang WSO. Ang ilang airman mga higala nga nakuha gyud dito mga kaigalaan sa area. O di ka basta-basta makakuano? Kuyawa eh. Mura ni may higala itong lone survivor bitaw Inday Maris. Kaingon ka sa salida ra pero niya na tinuod ni tabo. Pero ang US magod kung mo ingon nga mission na luwason gyud ka. Gasto gyud sa mo gasto gyud sila. Mo na nga kadto bitaw salida nga Saving Private Ryan. Katong Saving Private Ryan fiction story to but inspired by true story to sa soldiers dito sa Amerika. Doon na to'y basis nga kuan gyud. Dili exactly the same dili pare-pareha ang istorya nga dunay upat ka mga igsuon nga mga soldiers ba. Ilang gituhan nga namatay nang tulo mo nang ipakuha ang usa. Kay luoy maging inahan nga nahurot akong anak kamatay. So butangan yung mission nga extract itong usaha into dapita. So kana. So nakain ka ba? Kana mga inana murag kain kag salida lang bat kini. Katong lone survivor nga salida o kining salida ha. Balting liga. Paminaw kini kuan ni linaw-linaw ni himuan nag kuan movie sa Hollywood. Himuan nag movie sa Hollywood kay ngilingig ni nga pagka hitabo mga sukitig paminaw.